Napo nakatuig huban natukod kining atong parokya. Maayo tingali nga atong pamalandungan og sugod ang prinsipyo sa atong patron. Kaila ba mo sa atong patron? Kinsa may ngan? Ang iyang guiding principle na adias babaw. Unsa na? Basaha, go. Kanang iyang prinsipyo kinuha na niya diri sa Ebanghelyo nga niingon siya, whatever you do, think not of yourself but of God. Ngano man kay kung magsigit ta gunahuna sa atong kaugalingon, matud pa ni Hesus diri, kung magsigi mo paningkamot pagluwas sa inyong kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinoon mos kinabuhi. Pero kung magsigi mo halad sa inyong kinabuhi alang kanako, makabaton ka mo niini. Yan niya pag lisod-lisod nga gisulti si Hesus, ang iyang gisulti ni Pedro. Kay si Pedro sa dihang naghisgot si Hesus nga mag-anto siya niya mamatay, nahadlok si Pedro nga mamatay si Hesus. Motong iyang giingnan, Ginoo, dili unta ka na mahitabo kanimo. Yan idlingi dayon si Hesus niya, giingnan si Pedro, pahawa Satanas. So kana ding magsigit ta gunahuna sa atong kaugalingong kaayuhan, nya mahadlok pagitang mamatay. Aw siyempre mahadlok jud kang mamatay kung magsigi ka gunahuna sa imong kaayuhan, mahimo dahi taanang Satanas. So duha ka buk ang mahitabo nato, mawad-an tag kinabuhi, mahimo pagitang Satanas. Gilingi ay mong tupad ing namusunod ka ng pamaaging San Vicente Ferrer. Ang imong tupad balingi ay tubag diha si San Vicente ing na ba imong tupad ing na musunod ka ng pamaaging San Vicente Ferrer. Niyag maingon gani siya, lisod man ing na pahawa Satanas. Kinsa ninyo dinhi ang dili mahadlok magantos og mamatay? Tasa kamot. Naay upat ka buok ang kadaghanan mga Satanas. Mao nang perting kubuta ros kalibutan. Kay daghang Satanas nga naglakaw-lakaw. Ang uban nagwali, wagi siguro nagwali ang usa. Ang uban man nagbasa-basa diri ay. Ari aning atong kuan. Nya nay daghan adto mga pila nang magkatakanta di choir. Mga Satanas kaayo. Naasay sulob-sulob na mga puti, dadaan ang kandila o cross, paso-paso. Deskilin. Naidaghan kayo din eh. Naiubahan diyan gani, magbutang-butang ng sas, anang rin. Mga Satanas po na. Daghan kayo. Labaw na ning nanimba, kana magsigig lohod-lohod. Daghan kayong Satanas, mahadlok na kitang, magantos o mamatay, mahimot ang Satanas. Yang anong nahadlok man kang magantos o mamatay, kay imong yung i-secured ang imong kinabuhi. Kana mawad-an ano kasi imong kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi kung hisgutan sa Biblia, usa sa meaning ana mga igsoon, kalipay. Ang tao nga self-centered, self-righteous, musod na gani na niya ang kabalaka, mawa dayon ang iyang kalipay. Giling niya imong tupad, inamalipayon karon. Naidaghan kay diya ang mga naong bugat kay tanawon. Inamalipayon ka, ilhan man na nimong malipayon kay gaan tanawon ilang naong. Gaan ba? Bisag din na sila mong katawa, gaan. Pero kanang mga masulobon, ana. Nya kanang mga malipayon, gaan. Gani, nani ba, gaan. Nya gaan sa dang imong bation, ikaw nga malipayon, gaan. Pero kana ganing, di ka malipayon, bugat kayo imong bation, magsigi ko kang pangagho, igmata pa lang nimo, maingon ka,
Bugat ba? Ana. Kinsa ninyo nga pagmata malipayon kayo karong buntaga ta sa kamot? Okay. Pwede na mo mga matay. Okay, pasabot ay dool mos Ginoo. So kanang wa man kaabot katunga ang niisa, kanang katunga wa gina malipay. Ngano man siging hunahuna sa ilang kinabuhi. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong asawa, ang akong mama o papa, ang akong trabaho, ang akong uyab, ang akong kabit, ang akong kulikta, ang akong mga project, ang akong mga slot na halin baka asos, dagan kayo, ma-stress ka. Ang akong naong, ang akong kilay, ang akong buhok, ang akong ngipon nga tangtang na, ang akong tuhod, ang akong hawak, ang akong heart, ang akong kidney, daghan kay kagihunahuna. Mura na lang yung imong giangkon ang tanan, nga ang naghatag aning tanan, ang Ginoo man gyud unta. Ang naghatag aning tanan, ang Ginoo. Ayaw gina, ang akong mama, iyanas Ginoo, ang akong bana, iyanas Ginoo, ang akong anak, iyanas Ginoo. Karon usban na imong prinsipyo, ing na Lord, ang imong anak, ang imong mama, ang imong bana, ang imong asawa, itugyan ko ning tanan nga nimo, pwede na ninimo sila patyon karong adlaw. Ana, ayaw na pagsigig paningkamot, ana, ma-stress ka, mahimo kang satanas. Kana mga taong siging kahadlok, siging kabalaka, maunay daghan kay sa dali kay nang masuko, dali kay na magyaw-yaw, daling mahiubos, dali kay na silang masina, dali kay na silang mapossessive. Ona, kanang mga igihan kay bana, mga satanas na. Kanang igihag asawa, mga satanas na. Ay daghan. Pero kanang magsigig palit og slot, kana mga Diyos no na. Kang maglinya din na maglinya, na mo text, na ay individual, na ay organisasyon, na asay parokya, na ay kapilya. Hangyo yun. Nga maikog masada kay maghilak-hilak man, labi na ka ng mga lungon, mga ospital, apil pan mga prenatal, kanang na ang mga requirements sa mga bata, sapatos, uniform, naku pastilan. Nahimog yung ko dinhing inatay, no? Ina og tatay. Ano ba, mura kog mama, mura kog papa, kay naay magpa-prenatal, mura sa kog bana, naay mga anak, nagpasisaryan, ngayo na sad og kanang hinabang, dili kagawa sa ospital, kay napay dakong bayronon, ako tuga-tuga mamug pa ospital nga di man day mo kabayad niya, ako may inyong hasolon, wa ako magsugo ninyo pa ospital mo dito. So niya pa din, mamatay niya, mas maayo pa na. Kay mamisahan pa nato, makakulikta pa tagamay. Tampo na lang tagjutay para lungon. Adi bitay. Think not of yourself, but of God. Una usag pagbuot banis Ginoo, wa baka ko magbuot-buot ani. Mao na ato nang buhaton, permitang malipayon. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagpahiuyon niining kinabuhia. Unsa may buhaton, bag-uha ang inyong hunahuna, pinaagi sa hunahuna sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo, himua ang inyong kaugalingon nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Niya diri sa atong unang pagbasa niingon si Jeremias, murabi ako giilad nimo Lord, kay imo kong gisugo, gikontrahan na hinuong kos mga tao. Nagsigi kog sangyaw sa imong pulong, gikontrahan na noong kustanan. Pero sa diha sang muhunong ko, murag magdilaab ang akong kasing-kasing, di na ko hapit kapugong o di na ginako mapugnan, isulti ginako ang imong pulong. So kaning mga tao nga magsunod sa Ginoo, di gini mahadlok nga musulti sa kamatuoran. Gilingi ay imong tupad, ing na mahimo kang satanas kung pakuluran imong buhok.
Ingna imong tupad. Nawa di ba tamparoson ka na. Pero murag propeta Jeremias ba, imo na ganing tabunan ang kamatuoran, matud pa niya, kamatay kalaglagan, kay wa na mo magsubay sa kamatuoran. Nya masuko man gina mga taong namakak. Masuko, mupatay gina. Mupatay na ay. Tanawa, pagsulti nako, tanan nga gikulurang buhok na nagduko na. Sagdilang kay kamatuoran, muhatag ninyo ang kaluwasan. Di na ino ni ron mo kulikta patay jo koronane. Di lang sa kumabalaka. Nga naman, ang kalag mo importante dili ang lawas. Mo na sa atong tubag sa Salmo, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ang kalag joy atong tagbaon. Ang kalag mo'y atong limpyuhan. Ang kalag mo'y atong nindoton. Nga naman, kaning lawas madunot rani, madugta rani, mubalik rani sa abog. Katapos ang lingi imong tupad ing na nindot imong kalag nya pakapinig jutay ing na malata ra nang imong naong. Sige, manindog na ta mga buutan.